Laway motor ay, dugay kayong mga motor dari ay. Ano? Motor dari ay. Sakay ng tako, muli ko sa mong lugar. Dugay kay init kay masunog akong legs ay. Dugay kayo. Ano man sila ay? Asa ka ma'am? Ay, nakita ka gid ko ay makauli na gid ko sa mong balay ay. Baga ni mama mo. Ali ma'am, patay ma'am. Ano sir, pilay mong pakyaw sa kuwas sir. Libre na lang. Libre na lang ko ma'am. Kay hubag ba kay ka ma'am? Lamig ko ay, sige sige. Kaya Oy kuya. Unsa man gid kuya? Unsa man atong sabot ani? Libre lang. Libre kay. Ha? Libre lang. Basta ka ba? Bayugan ko na mag-series oil. Kuya, nakoy pangatana sa imo. Isa man. Ninyo na ka kuya. Google ang available para ba ko. Gilok. Sige kuya, maglarga na ta kuya. Kay magchika-chika pata sa unahan. Mag-aata. Sige ma'am. Nag-asa, day ka ma'am. Ang tagakuan ko si Cubaliti. Ah, 60 baliti. Roll na lang ma'am. Para mag nasa unahan kuya, kapit-kapit kita naabot. Kanang kuya, nakoy pangatana sa imong ngalan. Kanang kit. Sir? Ha? Oh. Ah, Nangalias ako kugod kay siyempre alam mo na basig mabisto ko sa akong asawa. ay ninyo namday ka. Single mako karon ma'am kay wala man akong asawa diri ma'am. Ay, abi na kaugan. Eh, kanang kuya. Kanang gabi mang good kay. Karon nabuntagan ko gabi mang good kay. Grabe na mong kuan ba kay nag-change oil mo, nag-change oil ni. Yang karon kinakulangan man ko kuya. Oy, Wala, ako po di kulangan pag kinsa ul gabi sa akong asawa ay. kung gusto ka ipadayon na to kuya ba, lamit kulangan ko. Laka oy kalamit. Sa to dapit ma'am kanang di ta makita. Oh, ikaw bahala ka. Ikaw may akong driver. Ikaw may mag-drive sa kanya. Kalami ba sige. Kanang nindot ani ma'am nang mag-inom-inom sa tanaw sige. para lami katong pag kinsa oil ba Sige, na. aman ang dapat ang tsada diri kay magkuanta mga to inom magchinsuin na pud ayan ka. Ay mangita ta dito kwarto ma'am kanang mangita din tag kwarto kanang dabis nga kwarto kay. Sige, Ay, sige, walang ma'am. lami. Sabi kay din tayo. Kaya lamig tayo. Unsa man ating imnon ma'am? Pwede tanduway? O ka na kayo. Hard kayo. First imuhang kuan. Hard bagod kay ni ako ma'am. Akan kaya ni mga buka ginang mundi angay mo bukaan ni Ruan. Sige. Kanang agto na tato ma'am, hinaini lang tanong kay sige, basig. sige. Sig mga bangga ta ba niya? Basta. Kani mo. Matay mo rag makachinsa ko banat ani ron. Sige. Lapris murag lami na ba kay paa. Lami kayo. Murag Ako yung sungsuungon ang mga ilalom sa mga makina para mabanuwasan gig oil ba mabutangan og mga bag-o mga asiti. Minyo na ka bang? Kana ay dalaga bentan ko kuya. Ay. Wala, sakto kayo kaya ako. Lami kaya naman mo eh. Kani mo kuya. Ay. Uy, matakdan mo tabi mo. Chat sa takaya di parang nami nang trailing tag sa tana. Sige. Lami kaya dito sa'yo no. Ay, kasi so many good me karon. Para sweet. Sweet na tama. May luhanay na itong baso. Wait, ano ba? Ano? Kung ano na ito? Sige. Kahit hindi mo kaya ako ay marag yung mga gapay. Matakdan po tayo mo. Ano kuya? Ang kinaunsan mo pag change oil man para maganahan ang mga lalaki. Namo guys, si kuya pa na kaya. Okay na niya itong O kana, mas maayo ni nga dyan sa wheel kuya. ng Petron Sprint 40. Kana, lami, gapon na siya. Lami kaya ni. Anong kuya, nakay pangatahan sa imo ha. Ay, pila ka na yung mga kaya. Oh. Anong 25 kilometers per hour. Oh. Mudagan na ba ko 160 km per hour. Lami ba, ana? Ay, makatanggal, hindi mga tanggalan, Roman. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Lami kayo no? Bubog ni ko ni kuya. Tagay pa ma'am, tagay. Tagay.
Ang tagay pa, ma'am. Sige, apaw. Kaya namin ay. Yung magilukan, oy. Kinakabahan eh. Oh, grabe, bro. Isa pa. Atong butangan ng oil para kami kayo na mong ilim nun, anak. Na ako po. Ay, kuya. Gaotong naman ka, ma'am. Murag ka nang naka-port gear ka ba? Naka-kwarta ka na. Bitangin oil mo. Sige, butangan na. May itong pagka-change oil ka ngayon ba? Ha? Kaya doon mo. Ano, ma'am? Mag-ano na ito, ma'am? Mag-change oil na ito. Sige, mag-change oil. Ano naman takinom? Ulot naman, oh. Wala suod. Ito na sa kwarto. Yan na, ma'am. May tao. May tao din rin niya. Mingaw kayo. Lamig na tayo, kaya ipasunod na ako. Ipatsin, at ang tango na nako. Tanggalan na ang Tango na akong ball. tanggalan ng ball. Sa pito. Alam mo yan, ang tangang ball tayo. Nang amon ako itubil, ma'am. Ang kanay, ma'am. Basta ka matog niya. Tubilan, taka, ma'am. Sige, tumili. Tana, ma'am. Change oil na to, ma'am. Tana. Saan naman? Asa ko. Dusa sa akong mga namoy. Murag sup-sup kong kalimatok. Okay, umubot sakit. Saan naman? Ala, ano mo like na itong chicks na iga. Change oil, madami na iga bidi eh. Ala, bago to siya ba? Matay murag. Sakitan eh. Ang virginan ko. Sir. Otro pata, sir. Mukha po kong kapulo. Sir, otro pata. Sa outro. Ano sakit mo kayo na kung lubot? Nagdito naman taguan. Bahala kasi mong kinabuhi niya. Nako. Otro pata, sir. Nako. Anak siya. Ready ko. Kaya nga isang ulo eh. Sige, take to. Okay na. Oy. Awan ang girig. Kita eh. Never knew that I could need so much. Ano, suka po ta. Diyos ko, mariosay. Suka po. Ano, mas Never been so high. Follow me. Walk. Take you past Atan mo na kinagan. apel mo ka ba pala mo? Love me like you do. Love me like you do. Paano magusto? Touch me like you do. Hindi nga na wala yung minyo. Ayaw. Paano